Layar, mga laway. Excuse me nasi Paploy diri Yatis ni misita na sa do. O, Nadia gang, Nadia. Nabulat tong isa ka impacta diri Ay, katong pasabot nimo katong karibal nimo siya ha. Wala pa. Siya pa isa diha Sige sudlon sa nako ha. Oh, sige, sudla dia. Kamusta pa man yung taon ni mamisitas ko eh. Hi Pops, good morning. Uy, sa man ka di mo kakabalo man ng tuk, mo kalit ra man kag-abri diha Susoy, gud na niya Musulod ko ha. Sam, mo kalit ra man kag sulod diri Sus ikaw ba? Ay good si patik-atik diha be. Kabalo man kung giganahan pug ka. Ganahan si mong mata pag sure diha Ikaw ba? Anong pakipot man kayo ka? Yukaran na ka, mubalibad pa. Sus, bahala gyud kaniya, dili gyud ko. Uy, ito mo na imong ginabuhat diha Puta nawa. Gipagunit na ka sa kumpaa, mubalibad pa. Uban laki pa to, abtik kayo. Ay lagi kong gipareha sila ha, kay di mo ko isiboy. Bahala po ka diha Sumi kuya. Uy. Sus, Ginoo ko. Nag-unsa mo diri Nalang kami pangutana kuya ba? Uy, ko anim kamot debe sumbago na karon. Uy, isok po ni mo kuya, uy. Kuya, asa diri ang balay ni Paploy? Ay, magita mo ni sa Paploy nga mo to ning order og pako. Kasi pako kuya, uy wala mo ko minanore og pako. Ay, mao ba? Isa man ituyo ninyo ka Paploy day. Mamisita misaya ha. Kayata. Hala, sudlan niyo diha. Salamat kuya ha. Ingit na diha. Grabe yung inaanak ni misita sa quad, di na lang jud ko Hi, Pops! Good morning! Misita mi pap. Jesus, Ginoo ko. Kinsa naman sad mo? Hoy, Day! Kinsa man ka? Nya ka mo, kinsa man mo? Naami diri para mamisita ka paploy. Ngano man day ay? Nakay problema? Sus, Ginoo ko. Pangaligo sad mo Awa ra ganyo mga tilo, way mga himasa. Ginoo ko na pay chanilas anang isa una kay Spartan pa. Uy, kay nawayon ba nimo day? Mas gwapa pa mi sa imo oy. Huy, Ginoo ko. Wa mo kilate? Hey, naunsa naman yung taon ni nagkadugay, nagkadaghan naman sila. Day, basin human na ka da, Day. Kami na pudbi. Day, murag ganiha ra man kada day. Kami na pod. Huy, ay mo pagbuot. Paghulat mo sa inyong turno. Oo. Kasi mag-away mo diri ha, di na gyud ta mo pabalikon diri ba? Basta dahil lang gyud siya maguna-una, wala di gubot mahitabo diri sa tuwa. Sige muli na lang ko kay basi madumugan patamong tulo. Isog kayo, marbagdak ko. Sige Paps, muna na lang ko. Tinabang ko na diri ang mga Gulaw na. May paron, wi samok mahitabo diri Way, goodbye kiss dira Uy, ngayo pag goodbye kiss nga. Uli na dito Uli na, Day. Sige na. Sus, mga pakalamera jud gini mga bayutan ko. Dapin mo. Ay, Pap. Ako may kasatunga. Hoy, maguba na akong burtahan niya. Sila mag-good Pops. Ako may nakauna-unta. Ako na. Nanulunuan mo diri. Hoy! Ang ano yun? Hoy! Ay sabi ka, igang ibang kulilaw na ko. Ay sabi! Ang ano ay sabi, ay sabi. Sabi diri ka, udra o sabak niya. Hoy! Ay, bibiyak! Sa magkain, dali, dali. Ang sabak! Yati adlukag nga na itong mga bayuta, oy. Asa naman siya, Day? Day, ang gwapuan ni Day. Pagbulag-bulag ta. Kaya para mato siya makitaan ba? Tara, Day. Sige, tara. Dito ka, Day. Okay. Papi, where are you? Come to Daddy. Kabalo ko na kadiha sa kahoy. Sasalipod. Wah! Hindi siya day siya already. Ay! Asa naman to? Uy! Asa naman to eh? Hoy, Paploy! Gawas na agi ka po yun akong pakita mo ba? Asam kumadto ani. Ito si Paploy, nidagas tulay. Day! Nakita na ako si Paploy! Lah! Nakita na daw si Paploy! Uy! Lah! Nakita na daw si Paploy! Napatay, didiin naman day ni Daridi. Ay, ang sao na nako ni. Iyak ka! Ano day? Si Paploy diri ganina day, nawa naman. Ay, uy! Asa man to siya ning adto? Uy! Hala day, uy, nakaikyas yun siya day. Uy, ako daan ni, uy.
Tara, balik na sila ugma. Uy, guys, yung kaining kuha na ni. May gani na si Bata na ko itong mga bayuta to. Isog kay mga naong oh.